Tama ni. Langob. Langob to. Imo ni Pinoy-anan dire? Mao, pila na kabuan na puyo? Pwede ka mo sulod? Pila na kabuan na puyo dire? Pila na pod? 20 ka to kabuan. Bali, tuig. Ay, tuig yun mismo? Oo. Nakay pamilya? Single na sab. Single na ka? Oo. Dara ka maglukagan? Bida ra. Hama napit mong lungaganan, Dre. At tinuod yun siya nga dali na puyo, oh. Kuan. Pinaraan na gapon ba? Anong Dre magka na puyo? Waday kay balay. Wala sa magbalay kay kuan ka naman suning samok ba? Samukan ka og nay magbalay ka? Oo. Unsa may klase nga samok? Ang kuan na siya. Anong pa nga? Kasi klase lang. Wala tay mga igsoon? Na Haman mo mga igsoon. pagkatasak lagi. Pero wala nakakabalo og asa mo mga igsoon. Or nakabalo kag asa sila na puyo ron. Kabalo gapon pero murag na diri sa bikas. Haman ka magtukatulganan pod. Bili diri sa sulod. Haman dapit. Pwede ta mo sunod. Oh, pwede. Gibali diri ka magdungagan. Uy, diri ka magdungagan. Oh, sa gawas. Aw mo ni mo katulganan. Oh, dahil lagi. Ako sa hindi kata-kata bali. Nalingon siya. Pwede ko. Ilaga ba? Delikado diri dul ba basin ay halas ba? Ako andas. Imong pa anak-anaron lang siya ba? Amo. Oo. Ngayon, ang bahong madaw ispat. Kani nga lang, buo na lausanan, wala na ilain exit, ani? Wala na. Pero sirado na siya. Grabe no, 20 years ka nagkuhan, 20 years na ka nagpuyo diri. Wala yun. O sa may panginabuhi po di mo? Balik. Kupras-kupras ako mana. Kupras. Oo. Daghan day magkuhan rin, magpasulog kupras. Or tagsara. Alaman sa busahay o kanang di pa busy. O naapod. Oo. Kunya, og walay lain kuhan, option. Kung sa may lain panginabuhi ni mo. Paway lang. Paway lang. Oo. Kunya, sa may mong kanon sa matag adlaw. Tubig lang ani. Ha, tubig? Oo. Makagwanta kag tubig imong kuhanon ra. Uy, kuhan imong tiyan. Okay naman na siya. Mo? Oo. Kino. Uy, apod ni mo eh. Pero padulong lagi sakit lagi po na. Lagi ba tinuod yun kay wa may sulod imong tiyan tapos tubig ra permente mo imnon. Oo. Pila na may edad nimo? Pana, sinintaho na kapin. 50 nakakapin. Oo. Tapi ang kuan rio Pinoy-anan no. Grabe 20 years na ka nagpuyo diri ano? Oo, anak na siya. Na. Unsa man nimo inom ka mo inom? Naman lagi tan duway. Ano nang layo ah. Ikaw mo inom ka? Naman lagi tan duway. Balik ko na. Kanang sa ning Palit og gas. mga basiyo ba? Oo. Unsa man nimo basiyo? Ibali, tigumon na siya kay. Ipaligya. Ibali. Huwag na mo pa, ibalik ya. Ah. Hindi sarap balik. Pwede diri tas gawas dul. Dito ba? Dara? Oo. Grabe yung Pinoy-anan diri oh. Grabe. Yung dinungagan oh. Oy, mong ispat dulo. Di po ka mahadlok diri og magabi eh. Anad naman eh. Ha? Anad naman eh na dugay. Anad na ka? Oo. Ang delikado diri abasing ni mga badakon ba? Okay. Ingon ani bugnaw ba ya diri ra? Wa man ko nagtuo sa ingon ani nga sistema nga nay magpuyo aning lango ba? Sa gawas nimo tan-awon perti mga adloka. Pero nakaya jud nimo puyo diri ano? Kaya sa kami tagbina? Sulod sa 20 ka tuig. Taga kuan ko taga Butuan. Abutuan? Unsa man nga lugar diri? Ay Maria ni. Almaria sakop sa Ibali. Tagbina na tuan. tag Binainatuan. Oo. Agusan del Sur. O ana. Tawa man ko nagtuo nga sa akong pagsuot-suot aning lasa nga nakakita kog langob niya na di nagpuyo.
No, dabi nga kuiba na. Oh. So karon dili na ko magdugay no. Na, ala. O tagaan ta ka og tagaan ta lang ka og pangpalit ng bugas oh. Oh. Ibili bisig, inyo na savings ba? Ayaw na, para ni sa imo ha. Okay ra. Okay ra, dawatan na na isa. Oh. Napa? Pangpalitan ni bugas awa man ko kadalag bugas kay dabi naman ni kabukid. Oh, tulo. Sa. Oh, apat. Salamat ha. Ha? Salamat. Di ko lang pala. Oh. Sige ha. Salamat lang katunong na iskitasan ha. Hindi, pinabot Oo. mo dahil today. Yung pa nga. Pamuyo. Kanya, magpalit, ikaw na lang magpalit og bugas siguro ha. Bilian na lang. O, ano lang niya, magpalit mo kang sudan ha. Sila. Ano na lang, kaning, balik lang ka dito niya, ilis ka, palit kag bugas sa, kuan, sintro. Ha? Wala ra. Pero, amo, kuhan pa mo, muli lang mo dahil. Umuli na mi largo kayo, magkabinan mi. Agto sa kuan, salamat kayo ha. Wala, salamat. Sige, amping-amping ka di ha, bantay-bantay, basing na yung mga, kuan, Oo. mga halas. Kay delikado na o. Amo na. Sige. So karon na kayo na-discover ka duwa. Mo ni ang PH Rush. Natong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musugot ka 100 pesos. Six hundred. 1,900. 160. So karon ma'am sir, ang ako yung 100 pesos na niya siya og 3,230. Kung isang ganyan ko na modula no, nasa comment section ang link. Paalala rin na bawal ni sa mga bata kung sa mahilig ko modula ang online game. Kung kaning promosyon ma'am sir, dili ni para sa akong kaugalingon para po ni sa atong mga katawan dito sa bukid. So inaot ang tanan ma'am sir, ngayon ko masabtan.